Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo na kaninyo, Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan, ug karon moadto ako sa nagpadala kanako, para walay usa kaninyo nga mangutana kanako kung asa ko paingon. Ug karon nagisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Pasultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kaya kung dili kamo muanhi, dili sad muanhi kaninyo ang malalaban. Pan kung mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Inag-abot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan may tungod sa ilang sala o sa pagkamatarong o sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang mga sala, kaya wala man sila mutuo kanako. Pailhon sila unsay matarong, kaya moadto man ako samahan o dili na kamo makakita kanako. Nga pailhon pagyud sila sa silot, kaya ang nagmando ning kalibutana gisilutan naman. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Usa ka youth leader, no? Leader sa mga batanon sa parokya, ang mitubag sa usa ka tawag nga mao nga andam siyang mubiya sa iyang sumusunod kay nisulod man siya sa seminaryo, tawag sa bukasyon sa pagkapare. Sa usa ka farewell party, ang mga batanong nangasakop, no? Niya ipadayag og kasubo o kahadlok nga mabungkag ang ilahang grupo sa kabatanunan sa parokya tungkol kay mubiya naman ang ilang leader. Ang leader wala, manumbaling sila makahadlok. Yung maingon siya, kung mawala ako, buhatan lang ninyo ang naandan. O makatunan ninyo, ang atong inyo nakatunan gikan kanako. Nimibiya siya aron musulod sa seminaryo. Pero ang mga batanon nagsige lang gihapon og padala og sulat pangutana kung unsay solusyon sila mga problema. Ang leaders kay batanunan misulat og balik, no? Ito ba niya? Pili mga pulo nga pangingon, ayo pagsalig kanako sa pagsulbad sa inyong mga problema. Ibuhat na ako ang akong bahin, inyo karong panahon. Tuwi ug buhata gikinahanglan. Uno nga pagpangayo sa ako ang tabang. Ito kaya wala na ako'y mahimo. No? Ang kabatuunan nga ang panahon ako milabay na. Kung inyo karon ang panahon, nahulong diya ang ilang komunikasyon. Human sa upat katuig ang leaders kabatanunan may pauli alang sa kinahanglan niyang bakasyon. Ang iyang katingala, ang katong gamay nga organisasyon kabatanunan ang iyang gibiyaan sa parokya,
milipang, mitubo. Salamat sa mga sumusunod, sa mga followers ngayong gibihaan. Human sa panahon sa pag-awhag kanila sa pagbadayon, sa pag-alagad o pagsalig sa ilang kaugalingon. Nakaplagan niya nga ang grupo sa kapatanunan mitubo, no? Milipang. Di lang diha gila silang parokya, kundi sa tibok diocese na. Sa Ebanghelyo karong adlaw, si Jesus mingon, "Pasultihan ko kamo sa tinuod. Mas maayo alang kaninyo kamo adto ako, kay kun dili ako moadto, ang manlaban dili manha kaninyo. Apan kun moadto ako, ipadala ko siya kaninyo." Natapos na ang buluhaton ni Jesus. Karon na ang panahon nga para sa iyang mga sumusunod kay padayon ang iyang misyon. Kinahanglan nila ang usa ka manlalaban alang niini. Tinuod sa pag-abot sa Espiritu, gimantala sa mga apostoles ang pagtuo sa tanang suok sa kalibutan hangtod karon. Kana ang Espiritu nga naglihok sama sa kaniadto. Ang pagbantala, pagpadayag sa Ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Ang matang nga magtutuo, gigamhan sa Espiritu Santo aron ipahayag ang pulong sa Dios sa tanan. Malakaw kita, o ibantala ang maayong balita, ang malalaban, kauban nato. Malalungi kini. Ang Espiritu Santo, nga ato ang nadawat diya sa bunyag, sa kumpirma, nag-uban ka nato. Isip, usa sa atong isip giya sa itong mabuluhaton o naghatag ka nato kalig-on o kaisog sa pagpadayon. Mag-ampo kita kung sa Espiritu Santo puna mong kasing gugma sa mong kasing-kasing aron kami malagad sa misyon ni Jesus. Mama Mary, among inahan, inspire us, inspire me. Aron to be always open to the Spirit. Ay kami abli ang kasing-kasing sa Espiritu Santo. Siya nga magialamon o maghatag na mo o kalipay diha sa mo ang adlaw nga buluhaton. Umalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.